Bisan pa man sa dakong hagit ug dalang kadaot sa coronavirus, wala na hunong o nabalda ang paghatod sa mga batakang serbisyo sa nagkadayang buhatan sa Kapitolyo Probinsyal. Atol sa Lambo Miss or radio program ni Governor Bambi Imano, iyang gipaabot ni Enro Head Engineer Prisco Valmoria nga taliwala sa pandemya, padayon gihapon nga nang tunod og mga seedlings sang ilang buhatan. Kini libre lamang gikan sa kagamahan ng probinsya sa kadtong mga individual nga gustuhon mangayo o muhangyo, dili gayud kini sila balibaran. Matod ni Engineer Valmoria nga moagi lamang sa proseso nga kinahanglan nila masuta kung angayan o andam bagyod tagaan og mga seedlings ang hingtungdan. Kini tungod kay laraw sa kagamahan ng probinsya nga wala gayud masayang sa tabang nga mahatag sa katawhan apan makitaan gayud sa tukmang resulta sama na lang sa pagpatubo og tanom nga mahimong kapangitaan kon income sa hustong panahon ug mahimong hinguhaan sab sa pagkaon. Ang mga gikinahanglan lamang sa gusto mo dangop og mangayo og seedlings sa Enro kay magpadala og sulat hangyo address to Governor Bambi ug nakalatid ang lokasyon kung asa itanom ang seedlings. Focus sab sa Enro nga mapadalaan og personahe ngadto sa lugar kung asa buot magtanom ay mahimong benepisyaryo human makita nga takos kini hatagan. Gani ubay-ubay na ang nahatag sa kagamahan ng probinsya ngadto sa kalungsuran kung asa wala sab mihunong ang buhatan sa pagbaton og seedlings gamit ang pagpalit, lakip, pagbag og nurse niini aron masigurong motubo gayud sa hingpit. Sa laing bahin makanunayon sabang pagmonitor lakip ang pag-atiman sa mangrove plantation nga mokabat kapin kun kulang 7 ka ektarya nga nahimutang sa Barangay Mulugan, El Salvador City. Bisan mga mangrove propagules, posible gihapong mahatag ngadto sa dunay interes magpadaghan sa maong tanom nga dako kayo og dalang benepisyo sa kinaiyahan. Sama na lang sa pagpalimpyo sa kahanginan ug ang pagpugong sa taas nga water current nga mapaingon sa kabalayan nga duol lamang sa dagat o baybay. Kamanduan kanunay ni Governor Bambi sa nasangpit nga buhatan nga protektahan ang kinaiyahan ug padayong ipatuman ang mga programa kay nasayod kini nga bililho ng pag-amping sa kinaiyahan sa katuyuan nga mapreserba ug mulungtad kini sa umalabot henerasyon. Kauban si Boyax Bagyan og Charm Andy Pakamalan sa kamera. Ako si Lambo Rajian Amor My Guy, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.